daan dito. Pag binitawan ko siya, hindi siya record. Record pa rin siya. Ay, okay lang siya. Nagre-record pag ganyan, nagbulat. Pag pinadot ko ulit, mawawala na. Ikalimang Domingo sa Quaresma, pasiod na. Sa makausap pa ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo naghimuglaang aron pagbitik kang Hesus. Kung iyang pasayloon kining babayhana, ila siyang pakasadon nga gipakadyutay niya ang balaod ni Moises. Kung iya siyang hukman, mawagtang ang iyang pagkamanggiluyon alang sa mga makasasala. Sa gihapon ipakita ni Hesus ang iyang maalamong paghukom. Sayod siya sa tawhanong kasing-kasing. Sayod siya nga walay usa dinhi sa kalibutan nga buutan kaayo nga wala makahimog sala. Ang anak sa tao ni anhi aron pagpangita sa nawala. Wala siya motubag ngadto sa mga tagsumbong nga nagpugos kaniya sa paghukom. Hinuon iya silang gipugos pagsusi sa ilang kaugalingon. Ang bisan kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunahang pagbato kaniya. Sa hingpit na himong dili mahinungdanon ang bisan unsang paghukom nga angay ipahamtang alang niining babayhana. Kinsa may mangahas pag-angkon nga walay ikapasangil batok sa kaugalingon. Ang babay wala gibanlod ngadto sa kamatayon tungod sa iyang nahimong sala. Hinuon gidapit siya pagbangon sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ang pulong ni Hesus nagpalingkawas kaniya ug nagbukas kaniya ngadto sa usa ka bag-ong kaugmaon. Pamalandungi kini. Busa dili gayud angay nga maghukom ka sa imong isig katawo. Sa imong pagduol sa sakramento sa pakikiuli, ikaw usab gilingkawas ni Hesus ug gibukas alang kanimo ang usa ka bag-ong kaugmaon. Palihog manindog. Sa atong screen, kung makita ang Feast of the Annunciation kay sa among kongregasyon, kay official na among feast.
o ignan kami ng mga dako dito sa na isaulog karong 25 kanang Feast of the Annunciation. O naasad kitang ikaapat nga batch sa atong pag-launch ng TTJ or Totus Tugus Journey. O naasad kitang pamisa sa atong kaisunan din na nag-graduate sa iyang Nels Piras. Yabil nato sa atong mga panalangin ka ng mga intention. Kung magsugod kita sa atong misa, sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Magsuon, mag-inusul kita sa atong mga salaang mangandam kita sa pagsaulog sa Santos na Misa. Kalulunta kita sa Diyos na makalagahon sa tanan o pasayoon sa atong mga sala. Dagadunta kita nga ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Diyos namo, nga sa imong panabang magkugyo ka kami paglakaw diya sa niya ng lugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tugod sa iyang rugma sa kalibutan. Kini among gipangaya pinagi sa among Ginoo sa Kristo imo anak, nga buyo gariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tod sa kahaturan.